Kapin 60 ka mga balay sa General Santos City ug Zamboanga City ang nasunog. Ani report ni Cyril Chavez. 19 ka mga banay ang nawad-an og panimalay diyang nasunog ang 14 ka mga balay sa Purok 6, Raja Muda, Barangay Bula, General Santos City. Gingong nagsugod ang sunog sa balay sa usa ka Jennifer Serafin. Matod niya, nagkagubot na ang ilang mga silingan ug nakita na lang niya nga nagkalayo na ang circuit breaker sa iyang balay. Migawas gilayon sila sa iyang balay apan napaso sa kamot ang iyang 5 anyos nga anak nga babae. Spark yata ang kuan dito wire. Kaya akong anak man mismo man dun nakakita, 4 years old. Maayo na lang kay daling miabot ang kabumbiruhan o gilayong napalong ang kalayo. Sagad sa mga nasunugan, wala na nakasalbar og gamit. Busa, nanawagan sila karon og ginabang ug mihangyo sa lokal nga kagamhanan nga mahatagan sila og relocation site. Sa Zamboanga City, palisuray ang pagsulod sa kabumbiruhan diyang nasunog ang ana sa 50 ka mga balay sa Barangay San Roque kay gawa sa kapiot sa dalan. Anaa sa liyo sa sementeryo ang maong mga balay. Kusog kuno ang hangin niadtong tungura, busa daling mikatag ang kalayo, ilabi pa nga gama sa kahoy ang sagad sa mga balay. Gingong nagsugod ang sunog sa usa ka boarding house. Pipila sa mga nasunugan, ang igo na lang milingkod sa pansyon, kauban ang ilang mga nasalbar nga gamit, samtang nagdilaab ang kalayo sa ilang mga balay. Sa boarding house po, doon sa kabilang boarding house, malapit mga 10 bahay po papunta doon sa amin. Tapos? Yun po, tapos yun na, yung narinig na lang namin, nagsigawan na may sunog pa. Mabilis po yung takbo ng apoy, kaya hindi po namin napansin yung buwan. Giandam na ang San Roque Elementary School alang sa mga nasunugan. Iniimbestigahan pa sab ang tinubdan og danyos tungod sa sunog. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.